Uy, wala mo na si Papa Dira. Naghinuktok man na. Ah, basin, nagproblema siguro na siya ba? Kay, karon ra ba na siya tulion? Basin nagproblema na siya. Kay, nag-away biya to silang mama atog na kanang naituli sa barangay, libre tuli. Basin dili magpatuli si Papa. Hadlukan man gud kayo na tuli si Papa good. Ah, atuon ako, be. Pangutan-on ako. Oh my God. Pa, ayaw pa labi sa iyong kagoon pa. Si Basit masakit ka pa. Pa, kauna pa kay lami kay mong sudaan. Kung nituman pa lang ka sa hangyo ni Mama pa, na magpatuli ka. Na, para naunta si Mama sa imong giliran karon pa. Oh my God. Ah, duulo na ko si Papa B. Kung unsa ka niyang problema. Uy pa, ngano naghinuktok man ka pa? Unsa di imong problema? Nak. Sabi ni mo nak no. Kung mamatay gani ko nak, ikaw na bahala sa tong manok ha. Ikaw na bahala sa tong iro, kanding, o sa ato ang yuta dito. Ikaw na bahala. Oh my God. Ha? Paghilom dira pa oy. Kadagan ba nimo istorya? Igo ra gani ka magpatuli. Tulo pa wa. Ay,